Kay wa pa magyud makabiyahe ang mga public utility jeepneys PUJ sa Mandaue City, City Hall mituon karon na kun asa nga posibleng nga ruta nga mamahimo nilang kabiyahean. Taliwa kini sa padang panawagan karon sa mga drivers sa mga operators nga tugtan sila makabalik sa kadalanan. Adunay live report si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, usa ka transport route plan ang gitinguhang umulon sa Mandaue City alang niining mga traditional jeepneys nga hangtod karon wa pa makabiyahe sa kadalanan. Unom ka buwan na nga nakaparking lang sa usa ka bakanting luna sa Barangay Gizo ang upat ka mga jeepney nga iya sa pamilyang Cordillera. Sukad miigo ang pandemya, wala na kini makadagan kay wa pa man gitugtan ang mga traditional jeepneys. Matod ni Ginang Susan, ang iyang bana matag karon og unya ipa-start ang sakyanan aron dili madaot ang makina. Samtang wa pa kabiyahe, naninda usa siya og prutas ug mga utanon aron makasapar sa adlaw-adlaw nga gasto. Ingon man gud tuon ta nga padaganon lagi interbarangay murag huli na man gud sir kay nihit na kay ng pasahero ba. Nya. Ang kubintaha man to nga sa ruta gyud namo unta kay maka-pick up man ka sa kalsada og mga pasahero, mga trabahante. Sa order sa LTFRB, gitugtan na nga makabiyahe ang mga traditional jeepneys sa Central Visayas, gawas lang sa Cebu City ug Mandaue. Mao nga ang mga operators sama sa milangkob sa grupo nga Piston, padayon nga nanawagan sa gobyerno, tugta na unta sila sa kadalanan. Ang Mandaue City Hall mirespeto sa desisyon sa LTFRB, wala pa sab sila miapilar niini. Apan mimando na si Mayor Jonas Cortez sa City Planning Office ug pagtuon kung asa posible nga makabiyahe ang mga traditional jeepneys. Kung mamahimo ba sa mga interior roads, ingon man sa mga highways nga gibiyahian karon sa mga buses ug modern jeepneys. So, dili ni siya pasabot nga same ruta gihapon kay na namang gudroy mga karsada nga bisan pagway jeepney ni saka og maayo ang traffic yan na napod tay buses ron naatay gi pahimo si mayor nagpahimo gyud siya route plan. Kung mahingpit kini nga pagtuon ug unsa man ang rekomendasyon, kini ang ipresentar sa City Hall ngadto sa LTFRB. Wala gid na giingon nga gichapwera na gid nato ang mga kaigsoonang jeepney drivers no gihunahuna gid ni mayor unsaon niya pag hatag gihapon og oportunidad. Ang LTFRB manggoy na adyoy say with regards to traditional jeepneys. Mao na nga we're waiting for them ni himo mig study ang city ni study para i-submit sa ilaha og okay ba. Samtang kabahin ba mining issue kung dunay igo ra ba nga gidaghanon sa mga buses ug mga modern jeepneys nga nagbiyahean karon taliwa nining volume sa mga pasahero. Gipasabot ni Attorney Ibanez nga dunay commitment gikan sa bus company nga igo-igo ra kining ilang gidaghanon sa mga buses nga gipa-deploy karon sa kadalanan. Mupuno sila kung makita sab nila nga magkuwang man labi na panahon sa peak hours kini mopadong ug mopauli sa ilang mga trabahoan ang mga pasahero. Bob? Daghang salamat Nico Serino sa imong live report.